Adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod. Okay guys, ako nagawhag sa mga negosyante, sa mga business minded nga o mga investor. Ako manghinaot nga ato lamang sulayan sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Unsa may naa sa Matalom ug unsa may wa sa Matalom. Ang lungsod sa Matalom guys, aduna nay mga daghang mga turismo, daghang mga tourist attraction niya. Daghan ang mga turista nga mobisita diri sa lungsod sa Matalom. Nya unsa may wa sa Matalom guys. Ang wa sa Matalom ang mga supermarket, mga groceryhan nga dagko, mga mall, niya kang mga dagkong tindahan. Ako manghinaot nga ato gayong sulayan kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Nya ang atong Matalom Bordok ato gihapong i-patronize og suroy ngadto. Nanginahanglan nato ang pagtinabangay. Nya atong na mga friends, ato gihapong suroyon ang atong Matalom Bordok, atong ipadayon ang pagpatronize niini nya. Ang ongoing ang pagtrabaho ni atong Matalom Bordok aron jud mahatagan og maayong masuroyan ang taga Matalom. Bisan di taga Matalom, welcome mo tanan nga mobisita diri sa Matalom Bordok. Unya ako manghinaot nga atong tuas bukid-bukid, mananom na tagsugod guys, para mas og na natay tabo puhon, adun natay mabaligya diri sa ato ang merkado. Ako manghinaot nga og unsay atong mga produkto diri, diri pud nato ibaligya sa merkado guys. Unya paibalo sa tanan pod ang ato ang farm to market road kaning sa matag barangay, mag-connect na ni puhon. Magampo lang ta nga way mga kakulian. Pero basta na ang Ginoo guys, wala imposible. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako ato lamang sulayan niya, magtinabangan ta kanunay alang sa kayuhan og kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam mutabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Once again, today is Monday, unya July 10, 2023. Iko pipi andam mutabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Once again, happy Monday o God bless kanatong tanan.